Once again, good morning. May buntag sa tanan kay karon adlaw nga Domingo o kining adlaw iya kini sa Ginoo og dili kini ato. We listen well sa atong ebanghelyo karong kabuntagon nga it is really hard to understand, but we have to believe kung unsa ang gisulti sa Ginoo miski dili ta kasabot. Kaya the Word of God is truth. Naa diha ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo. As a people of God, we seek satisfaction nga masatisfy kita sa atong kaugalingon. But nothing in this world can satisfy us. Bisan pa ang kwarta, carnal things, marriage, sex, car, games, o usahay gipaka-Diyos nato ang Google. Napay bago karon sa galing ana? Ha? AI. Sa galing ana? Kuyaw kay na. Kay, dito ko sa Amerika, mangutanan na sila. Unsa may conversion sa centigrade to Fahrenheit? Tuganan ka. Mangutana ang tao, kinsa Ginoo. Pero basin ang mo sagot dito, si Buddha, si unsa-unsa dito. No? Matubag man gid nila ang ilang tubagon. So katingala ka, no? Gihimo na nila na para for our knowledge, pero sahay makadaot nato. And haybaw ko nga dili ta masatisfy na nga butanga. Og money that can buy anything. But still, there is something we need to satisfy us. The question is there anything in this life that can truly satisfy our deepest hunger and longing? Usay daghang kay tang ginapanghimo nga simple ramang kaayo ang giingon sa Ginoo kanato. Jesus offered something that no one else could give. Nag-offer si Jesus kanato nga walay lain makahatag niini kundi siya lang. Amin batana. Bread from heaven, but from the very hand of God. In John chapter 6, verse 22. 52. Mato sa ta sa Juan. 22. 32. John 6:32. Murag na-miss na ko. Na-miss out na name. Anyway, time and time again, Jesus is saying to us, this is my body. Mao kini akong lawas, which produces spiritual nga kinabuhi kanato. Do we hunger the bread of life? Para kanato asay wala lang. Kay we miss the Eucharist. Ang atong paghimuon karon nga Domingo, wala tayo Eucharistia after. Wala tayo prayer after sa atong Eucharistia. Why? Tutyo man kayo na. Ang Eucharistia, kumpleto, aming bataana. Taguban ang healing, anang bahina. So instead, we change ang healing na to, the process of healing, from first praise and worship, then worship time, then we can have our healing. Then, ang focal point, ang sealing sa healing atong ipangayo sa Ginoo is the Eucharist. Amin mamuana.
Kay mo magdabali. Sige ko na una. Usab ito pasabot ng Eucharistia. Flower lang. So we have to understand that. Sabto nato na pag-ayo nga diha sa Eucharistia naay kinabuhi og naa diha ang presensya sa Ginoo. Og importante ni kanato dili nato na baliwalaon. Kaya usahay ato na ibalilo ang Domingo sa atong mga activities. We neglect the presence of God to Eucharist kay naatay ginahimo nga mga social work. Is that right or wrong? Muna usahay, subo kay paminawon. That the presence of God is there. Kung walay Eucharistia diha sa usa ka simbahan, run away from the church, to tell you frankly. Amen ba ta, anak? Klaro kayo sa Biblia. Kung sa amo kaon sa akong lawas o miinom sa akong dugo, naa ang kinabuhing walay katapusan. It is a mystery. Misteryo naa. Kadugayon nga i-investigate nato anong niingon si Jesus, mao kini akong lawas, mao kini akong dugo. Kadugayan mahimo ng bato. Believe what God is saying to us. Walay lain. Mao ang pagtuo nga kinahanglan nga kita mutuo kung unsa ang gisulti sa Ginoo nga makabuton kita og kinabuhi. Jesus offers us the bread of heaven, which produces a spiritual life in us. Jesus makes the claim which only God can make. Siya rin makahimo ani. Kung anong daghan pa magyod ang atong himuon para niini. When we listen to Him speak of Himself as the bread from heaven. Now in John chapter 6, baka ma-miss out niya. Ilan? Beginning from verse 32. Okay. Jesus said to them, "Verily, verily, I tell you, it is not Moses who has given you the bread from heaven, but it is my Father who gives you the true bread from heaven. For the bread of God is the bread that came down from heaven and gives life to the world." Gihatag ni sa katibukan sa kalibutan. Sadly, many reject this precious teaching and gifts and go their way. Di mo masabtan. Ang pan nga gikuptan ng Jesus, this is my body, and the wine, this is my blood. Agod ang uban ingon, it is really hard to understand. Disod na sabton. But obedience is better than what we call sacrifice. Because we see is to believe what we feel, it is real or not. Gusto na ito, this is my body, this is my blood. Gusto na ito, panday na ito makaon. How about us today? Giunsa na ito paghuna-huna. Pag-imagine, pagtutok, the very words of Jesus, nga ingon siya nga mao kani akong lawas. The question is, do we believe? In John chapter 6, verse 52, nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao, unsaon maniining tawhana paghatag kanato sa iyang unod, aron kanon nangutana sila. Verse 53, si Jesus mingon,
sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod o mainom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan o banhawon siya sa katapusang adlaw. Kay ang unod mao ang matuod nga pagkaon o ang dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod o mainom sa akong dugo, magpabilin din kanako ako diha kaniya. This is the very word of God in our lives. Mao kini nga makasatisfy ka nato. If we really believe. We have all the longing and our desire of our heart to be satisfied. Gusto nato masatisfy gyud ta. Gusto nato punon ang atong ginabuhi with so many things, material things, nice houses, cars, motorcycle, drugs, women, anything that we think it will satisfy us. Or none of these things. Gusto yun na ito, mangitag kwarta nga natin kwarta nga. Anytime natin kinahanglan, sige. Pariharag yapon na sa 5-6. Daghan kay mga tao magpahulam 5-6. Pero tanaw ni mong history sa 5-6, kanang nagpahulam, ang ilang ginansya, koto brasa dito ibayad sa ospital. Wa mo ka, wala nyo na tanawa, wala nyo na istadiha. Gitanaw na ko na. Agod ka mo kung naamo na rin pahulam undang. Amen ba mo, anak? Mga sakit gihapon, mga matay gihapon, napay uban nagsuicide, pang, dato kayo. Nakatabang ba ang kwarta? None of this will help us. It is important really for us. Panahon sa Domingo, simbata. Amen ba ta, anak? Paghuman ay pagsuroy-suroy. Dawata ang lawas o dugo ni Kristo makahatag ka nato o kinabuhi. That is the very word of Jesus Christ in us. Ina yung tapad, panahon sa Domingo, ayaw suroy-suroy. Ayaw pamayabas. Pag humani noon, you are free to go. Amin ba mo, anak? Wala mo pugni. Nagingon ang puno sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Tanan iyang igadugang ka nato kung unahon nato ang Ginoo. Mutubag ang Ginoo sa ato makapagabo, sigon sa makaayo ka nato. O dili sa ta magtinapulan. Magtrabaho gyud ta. I arrived from US a week ago. Kung nakita na ako ilang kinabuhi, pas-pas yung trabaho, pas-pas trabaho. Kung di ko mabuhi na rin. Nga naman, trabaho raman yung hibawaan, hindi magaling mo simba. So, to ako, napugos ko sila simba, kaya masimba man ko. Makadagsimba bisa po, may siisik. Dito ko sa Roman Catholic simba. Just to receive the sacrament of the body and blood. Di ko mahilo na pa Domingo. One Sunday, wag yung simba, di ko mahilo na. Murag, it is more on sa ako, murag i-torture ko pag-ayo. Ko, Lord, pasaylo lang ko Ginoo kay usaw na ako pagawas dari. Katong gisakan, nagkuha gyud sa sakinan para akong gamiton para mag-drive ko. Sa imo na lang na, hindi ko drive dari. Ay sakinan pero apang kapadong. Na i-google dito, mapa, na bato, ahaka mo agi. Pero it's not my type. Makato ka na, dapita mo raw kay Ginoo. Huwag kay kwarta, mato ka lang sa itim. Gawas kwarta. Tanan, pagkaon. Ang problema sa Amerika, mo, dili ang pagkaon. Why mo kaon sa pagkaon tungod sa kadaghan.
Napay immigrant, tag $3,000, $3,000, si bahugan lang mo mga sumbi. Why? Because they are very rich. Pero dili na mo hangtod ka na nga sitwasyon sa atong kinabuhi. O bitaw kung nganay mo, tao na rin mo abroad, magbantay sa imong kinabuhi. Hello? Kanagi panahon nga di ka na mo simba. Kaya sige lang ang trabaho para makahatag mo sa inyong ginikanan, mapaeskwela mo. Maayo man na, hindi mo na dautan. Tabang mo sa inyong nanay, which is good. No? Tabangan nato atong nanay, amin bang mo anak. Ayaw pasagde inyong nanay. Ang tatay, ayaw gyapon pasagde. Pero kung bugoy-bugoy na, ay pasagde na lang na. Pag hubog-hubog na pirmi, kaya na madawat nga dalar gikan sa anak. This is what happened sa ato. Agad be careful ta sa atong kinabuhi. Maka-strengthen ang pagdawat sa lawas sa guduan ni Kristo matag Domingo. Dili pa ninyo na mapil, but in the long run, you can stand when there is trials in your life. Amo kita pagsulay sa kinabuhi nga bobot sa ato. We can easily, spiritually, handle that situation in our lives. Muna ko sa importante kayo. Gusto ko mo anig Eucharistia last week ug karon. But I cannot come. Nga naman, sakit gyud ko. Natingala mo ko, mo sakit man ko. Kaudo last March neto ko sa US balik diri sakit gyapon ko isa ka semana. Nagbalik na ako this July 17, 1 week nasakit gyapon ko. Ug ang akong tuhod way mga kusog. Katong anniversary simbahan nga may akong ginhawa. May akong inom ginahan pag ko. Pag sugod adto, naog ko sa kinan, tumba ko, sugod adto ang akong legs way kusog. But right now ni balik-balik na siya. Agad mag-inom mo, i-control yung inom. Amin mo mana. Mama ko i-control adto kay lami, mama kay may engineer adto inom. 1.5 nga pundador, 1.5 liters ng pundador. Kami na bendo naghurot. Asa man to namo gipamutang, dire. Sayop to, no? But control in everything. Kaya kung wala tayo control, lisod kayo. God really will bless us if we obey His word in our lives. So, daghang kay pagabuhato na sad, pag-abot nako. Niko pag-abot yun ako sa Pilipinas, ko, welcome back to normal. Dito, makayuna-unaon. Kaon, libro, tago na lang kagkaon. Pag-abot rin, back to normal. I have to go to Davao, 22. September to Cebu. So, perting gastusa. But we know that God will provide our needs. Dili tapas sagdan. Sige, there is God that controls everything in our lives. Dili ta angay mahadlok. Don't be afraid. Because God is with us as we receive the sacrament of His body and blood. He is with us all the time. And we have to do is just call upon Him. Amen. Amen. Please stand.